200,000 pesos gitanyag reward sa makatumbok sa nagpatay sa magpapatay gayon sa Barangay Kabangkalan, Dakbayan sa Mandaue. Si Chona Carion sa report. Gipahibaw ni Senior Superintendent Julian Intoma nga adunay usa ka concern nga negosyante nga mitawag kaniya ni adtong Domingo, mitanyag og reward money nga makatumbok sa pagkatawo sa mipusil patay kang Johnson Chaioco. Si Chaioco gipusil samtang nanaog sa gisakyan niyang pick-up kilid lang sa iyang tindahan ug pintal sa Barangay Kabangkalan. Tangkod sa usa ka semana karong adlaw. Ang nagpakabadang negosyante mihulagway kang Chaioco nga maayong tao ug way daotang record. Ikuan mo lang sir na anonymous, I am capable na mukuan siya mo information leading to the identity sa yung killer or sa mastermind. Mohatag siya og 200,000. Ako ni karon gi-publicize na that was a call pero akong nagtuo ko na kung among ma-locate ang mga tao din ang information makahatag na mga malocate na mo itong gunman o ang gibali mastermind, labing din siguro iyang ihatag ni. Sa pagkakaroon ang matumbok nga person of interest sa kapulisan mao kanhi business partner ni Chaioco sa negosyong pintal. Nangita og dugang ebidensya og mga saksi ang kapulisan. Nanawagan si Intoma sa mga nakasaksi sa pagpamusil sa pagtabang sa mga otoridad alang sa kasulbaran sa kaso. Tanan nga basta bahin diya empleyado yung sa iyang business partner amo na natanan mo nang dapitag media ning focus media sa mga area tungod kay wa mamilain nga ang gulo nagisubay. At least karon na narrow down namo sa diha ra gyud yung personal grudge din gikan sa iyang business related gibali ning mga hitabo. Chona Carion, Balitang Bisdak.